Kuya, 120. May tulingan na ni 100 po. 400 na. Dahil pinapas 100. May tulingan? Palilihan ka na tulingan. May 1 pot. Huwag mong po napasahan. May naman. Ako hardware. Napangkas kuan wire sa para sa kuryente. Oh. Ilaw sa lang ko dari. Kay bika man siguro ni sa Alicia. Ha? Oh. CRU hardware. Mau meniglis ng sasan. Hi, hello, maayong buntag sa tanan. Nalapod ko sang payag karon, aw gahapon na day ko. Salamat Ginoo, daghang salamat sa gasas kinabuhi matag adlaw. Grabing inita. Salamat tas labang mga gahom nga katugtag maado sa init. Salamat Ginoo. Nalapod ko sang takmaran. Mau na po sige ko uli sa kay magpakuanday ko. Magpawiring ko daling ang pajag kay pamalitar nga wire sa kuryente kay mawalagay din bago pa kung nakakuryente pila pas laging tuig kana maabotay ang kargo, maabotay ang katong rep ni upaw nga gikas Manila na dapat sila appliances pang katong ilang TV wala gini sa pamaysaksakan ang hangkuan mo nang magpa kuan sugdan na ni gapos palis pag uli ng hapon kay niya tumali kong hardware nakakuha ang aghang napalit kay ang sa taas pa o kanang magbalhin dyan na kuan mo ang dugang kapong grabe naman ni mahala di ay ngani matod pas kanang katong nagkabit sa una kong tag 32 running metros mo ka sa kanghiling nga panahon murag bato-bato pa pero gahapon kay babong tag pila ning metros tag 75 na 75 na ning metros dugang ra nila ini sang ipalit gahapon tus ubay kay igang isa datong orange nga kuan ra to ay naman to resibo ya kaning mga saksakan ang saksakan nga tuloy saksakan 75 ang halaging bit-bit gahapon nga libog kapin gabing gamazara grabe paliton pero naglibog ko ang uban sige pataas sige pasaka pero ang platihan sa series suwa gihapon kaniuli ko gikan og Cortez aw gikan ko og patrocinio 115 ra may ilang singil diyan nga to kog ubay 40 ra pud mao gyapon sa una sawa pay gira ang ilang presyos piltihan pero gari kas among nga balabal sus nga
Mao madolis dudo kay natod sundo si Danaho. Ang kabalhabal sa poblasyon pangado, il-eler sila ng mga nababal. Ug dani tungod si tinta. Nga man yung makalibog kay ang palito ni saka, pero ang series wa mo saka. Pero tanang paliton uban hanggi pa ne silbaran ang mantika. Dito ko Cortes na pagyapo tong tulog ka lapad 100 katong oil gong nasa pump oil. Matod pa nila ka ng oil di na safety pero maraman din ma-afford. Paabot na Alicia 33 pag ilaha oil sa ang sentral ang uban sa Alicia din pareho na ning presyo 80 kilo. Pero ato dun nas ICM order Altoras narjud nas 50 plus. Kuang-kuang mo sa sinta kay ato makutig paulit o ato kuan. Grabe lagi. Gutos pinakadakang kuan. Di naman pod basihan pamasahe kay ang pamasahe wa mapod musaka. Madram lagi og naay kwarta. Puhon og moabot tong rip ni upaw. Mamadunay ang giplanuhan nga umabot ang rape magama ko na ni kuan chicken lumpia balik to ang mga suki sa una nga parang ma'am Aurelian Anthony ba manay tig order hang lumpia sa una kato nga time ba pa rape to diha ko negosyo lumpia pero nakikuan ako pikas bahay manang karon puhon kaliyas Ginoo makahagilap og pamuhunan na ng mga pangtinda hapit naman pug Mayo. Sa Mayo na ko yung mga order nga gi-receive daan dugay pa ng tuig na nang si order na ang igagaw na nga nagkauban na ng isuon na nang nagdasa ref yung daan na si Jag man sa mga order kam murag balig 2,000 ka buok tanan murag 1,000 ka budbud 1,000 ka kuan mo na nga tapos sige ginig pa arrange niyang kuan hanang gilang katagang anong turmat daning daan hanang gilang kat hugasan kay abog kay pilap ni way taon sa naay mga ang mga apo yung tog bakasyon yung nam to gabi anong inan nga ngandam na mo kay mo arena timingan pod mo arena og maabot tong rehip aron na koy pangumpra maistakan daan masudlan daan og gikan kumpra sa Tagbilaran kay grabe ang precious bukid banunta mabangbang dali man kag agyang tahon sa alis sa Gapon ng utana ko 35 samantalang dito sa Altoras 22 ang kinima bratuhang sardinas sa Alicia gahapon ng utana ko 32 kanang 32 dito sa Tagbilaran taas-taas na ang Tagbilaran ganda mga 25 may 27 sakay po sila kuan sakay po sila sa gira pero saan taman kamusta din mong tanan tod madong gabi diha ma'am yuning ayo kamusta naman ma'am Bilma Makabalo good morning ma'am Sara Lela Amid good morning, madam. Ano po ko sang tukmaran sa Jokurog Mata kay hindi pa mabutang technician. Technician. Mamisbisa po sang anong daadtos gawas. Nooy kaadso. Napay silingan nga patuhod wa pa na mahilam kay mo gitog na koy lakaw gahapon. Anang
Abril 8 na dairon. 8 ba? Lagi pizza 8 na dairon na darong schedule dairon na sa kuanon ta sa hang laboratory pero ipasa naman to na sunod Miyerkules. Kay unahan sa inahang kuan pa magpa-wiring ko. Hilisod og maabot og kalitong kuan sa pato ng biyahe basta di ma stranded okay lang panahon. Mudali itong makaabot na to pohon. Kamusta tuod mo? Itong taas lang nasod. Ang sagira. Gira. Nade ko yung istorya ninyo gahapon na murad ko gahapon o kanang taas o ang BP digit. Tulo may kapasahero. Ang tuloy yung pasahero duha. Ikan day ko nutuog ka ng kuan. Naku i-share ninyo. Ikan ko nutuog Valencia. Diya. Ang konduktor dugay-dugay og sukli ako nihatag ko 100 diha pa ko San Pascual dapit. Sige sa panuklis uban ako sukli sang likod di iPod diha ato ini sa kaypod gagikan og taga Valencia nagdali kay mga tug itapi isang kwarta 500 wa pud sa sukli ya sa hapit na mo ning liko nag series kay mo parking nas terminal ning nagbaji nga ang sukli dong nilurat ag matas konduktor ug na-open palagi itong cellphone mag-video lagi yung tako galing kay nasud pa magang cellphone sa bagwa mo kung naghawid cellphone siga ag matas konduktor ingon nga wala ka sinsiyo ganiha ingon itong baji nga hangna pa bitaw ko naningil nangadog sukli niyon kag way sinsiyo daniya butong gidulman kang gipangaduan niyon kag wa pa sinsiyo da ako ba ni suklian nimo ako ng sukli yung sabay po ko kaya dito naman liko naman lagi sa terminal ko gahadong lurat pag isang mata yun nga excited ko no ang body na suko excited nga nagdali ko sa matong gusto na mga suklian siya kaya nag-abot sa series dito sa kailaing kanan tulo may kabadji nga nakilalis kay di halos di masuklian grabe po to no itong konduktora nakarabag lawas murag kahimron ko itong konduktora nga di particularly sa una nga mahugyapon di manukli sa tawat sa mga konduktor dapat inagang maghatag sa kwarta suklian dadyon ako kadugay na kung sinakay-sakay gikan kong Cortes gikan pagbilaran na sa matog Valencia mag-series mo kaning mulig Cortes wa man ko kahibagat og kanang doktor nga paradagtog hapon kanang di manukli dadon daw imong paninglan masuko yung lagi itong ba itong sa kabadji nga dasang likuran nga nagyaw-yaw wa ko kay ba og nag-video batos na sa konduktor munang kamo uban bantay-bantay mo manakay mo kinahanglan pasukli dadon or di mo mahatag og bayad og lazo pa kaya mo bayad og kanang mo hapit na mohulong kay ang mga utok sa mga taron grabe na kuan lamang ko sa badji nga edang nga singkahan nga di ko no maghuwat excited ko no tubag pagbadji nga dugay ra ko balinsa ra ko ning sakay da ingon ka suklian ko nimo sagna na hakang gipalidan ni nagbadji ba sige na kagpanukli ako mo kong gilabay-labajan nagtuo siguro po konduktor nga naiban bitaw nga manakay nga ulyanin nga munaog ra kintahay di masuklian ja siyempre gisudag panahon ron kabot sa kwarta da ako abi ko di ko masuklian nga aga 100 amplity 40 ra ug nagawas balay ang cellphone sa ang bag mabidyohan dito na ho pero wa naman ko laman kay ang bag sirado man kuot pa ko pero sa likod na nakabidyo munang hanggang do uban kating manakaday di laman ta mamiliti og lazo paghunungan kay di ta mabiktima di ta masuklian nili kog nanigwang na ko sakay-sakay kadto pa ko naka bagat og kanang
Halos di na manukli. Mo di sa kurusang tanong. Iluoy na, kaado. Matay na. Pero simana dani. Wala na pila ma. Sahay si nanay, maluoy kong nanay sahay kay kanahang tam, riskil di dang pibubuan kay maluoy tao po sa magtanaw. Ang tanong nga. 1. Aksi nagka Laos. Ay, malamdag na nilo. Natag na kung rabi nga solar, hindi kat-kat na hapon na hindi. 1. Ako rin nagtabit dana. Sa kasas, ang danan. Pagkuhon na kay ramang tubig po drone. Naipituhan. Mahinay. Kung mag-open sila sa nay, nakawa, hinay. Ang kapag una kay hindi ko kantado. Inabag ako yung pamubuang dodo na igahang kuan. Garden. Ang daw mo ito pamubu. Uy, kaayo. Uy, panda, natin sa panda. Morning, panda. Pandahang bodyguard. Taas, upa na kung sular ng kat-kat gapon na ari di ah. Ako kabidyo gapon pagkabit sa solar kaya niya ang tatay. Patugtog. Yung uban na niya pang silong diskilid. Ay yung maati-kasi. Kuan. Kanina tunong. Darag, ahang sawag. Medyo kumauwaw. Ang ibaklas ka ng floor mat. Kaya gisi-gisi ng putong floor mat. Napakay na salinaan. Ang sawag di ay naglutak-lutak. Ganingon mga tusupaw nga. Pwede na kuno niya mga kuanan o kanang sa to? Red cement. Pero naglutak lagi itong paglinog. Taas nga to padong sa ubos to ah. Ang lutak na. Nga, pwede lang taan niyo katong makarga pa tong tiles ni upaw. O pila kay pangado sang igagaw dito, umaw ti hapak dani. Kay mo palit po ko floor mat. Pag 190 lang metros, plan ni ka metros. Bo naglibog-likon saon ni na nanglutak ag kuan. Bahala mo ko sa inyong kasaway, basta hangi pakita ang sawag. Baklasan ni gahapon na hawag format mo, nakabisi na gahapon. Kaya labay ang aboga. Ang kwarto, anak pa na hilabtig. Format na, gutay-gutay. Gutay-gutay na. Sa pinakatuig ning ibutangan ng format katong pagbunjag ni Precious. Mo to bago nang pinay. Kuan pa to. Tag 60 pa tong metros. Plan na kayo, gahapon ang utan ako, 190 na. Saan na lang ni, pila ni kametros, sobrang na po. Ay, mapamahal, o mag-grid cement ba, o mabalik ang format. Libo pa kung saan ni ng sahog na, naglutak lagi, oh. Adong paglutak. Ano ning gisilhigan? Kay labing aboga, kung matang gigawas, napay nabili no, tiwasan na kay pakusina. Uy, lagi, padzag, yung taon. Nangliki na. Nangliki nas linog. Sa kaya ang buhat na ni, balikan ba nig format or palitan ba nig para kuan. Magastos na po ni, para magsuho na po para red cement. Magugutigin ko pa, masok ko ng grid cement. Libog pa ko gayang angaya. Ano dani?
Nagkalanrakas palagi ni. Kani laging pirming way tao. Matod pang Herlin, adum na ako nagdanhi pa ko nag-standby, wa pa ko saan man lagi pod nga. Ang katong panginabuhi. Ito mas lado.